Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Biyernes. 19 ka mga balay sa barangay Inayawan na ugdaw sa sunog. Kaslunon ugma apil sa nasunugan. Vlogger nga misundog sa gibuhat sa libod suroy sa Konsolasyon nangayo og pasaylo. Eskwelahan sa Bohol sa napan og tubig dagat kung high tide. Ug eagle na rescue sa Lapu-Lapu City. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Human sa sunog sa Manangado sa Talisay City, laing sunog na usab ang miulbo sa Sitio Bamboo, Barangay Inayawaning, Dakbayan sa Subo. Apil sa nasunugan ang kaslunon ugmang adlaw. Kansang isulob sa kasal na ugdaw sa sunog. Ano ang report ni Alan Domingo? Kini ang nagdilaab nga kalayo nga milamoy sa 19 kabalay sa Sitio Bamboo sa Barangay Inayawan, Dakbayan sa Sugbo. Nadawat sa Cebu City Fire Office ang alarma sunog pasado alas 3 ganang kadlawon. Naabot sa second alarm ang status sa sunog og hingpit nga napaong pasado alas 4 buntag. Way nagkala sa sunog apan dunay usa ang nakaangkon og paso sa lawas o second degree burn sa iyang siko og anaanas luwas nga kahimtang. One of the many challenges sa ato ang firefighting operation, number one, ka gamay sa dalan, unya kanang pag-penetrate na gid sa interior nga portion sa maong nasunugan. Samtang miabot sa 540,000 pesos ang gibiling danyos sa sunog diin paday gisusi sa fire investigator ang hinungdan niini. As of this moment, no, tuwa pa ato mga investigators nanguykoy pag mga dugang ebidensya, ang ato ang cause of fire under investigation. God bless lang gihapon bisan kay naluwas man mi. Ato gipaninginahanglan ni ang mga sulubonon gud. Mga sinina, mga gamit sa bata. Samtang naabtan amo si Renante at amusa nga nangaykay sa nasunog nilang mga butang nga napil sa nasunog nilang Pinoyanan. Kini ang salin sa nasunog nga trahe ni Buda sa iyang pares nga silya ug iyang barong ug slacks nga sulubon unta nila sa kasal ugmang adlaw. Tungod sa kakusog sa pag-ulbo sa kalayo, wa nay nasalbar sa ilang mga butang, apil na ang gamitunon sa ilang kasal. Kung ato makita mo na lang ni nabilin sa ilahang barong na siya, no? O iyahang karsunis niya. Kani mo ni siya ang trahe di Buda. Ugma ang ilang kasal, o niya dispira sa ilang kasal, nahitabo ang sunog diri sa ilahang dapit. Ugma ng kasal yun ninyo, big day. Padayon gyapon sir. Walay atras kay naa naman eh. Naka blessing na po ni namo nga kuan dili ni angayan balibaran. Si Lia sagol ang gibati, naguol sa nitabo kanila apan nalipay tungod kay luwas ang ilang pamilya nga maoy mahinungdanon sa tanan. Kasal na sila sa sibil ug adunay duha ka anak apan gusto nilang magkasal sa simbahan nga bisan ang sunog dili makababag sa pagdawat nila sa sakramento sa kaminyoon. Salamat especially kay God, salamat kaayo. Iyarya po ming gi-save kini mga material ra ni. Sunog ra ni. Kasal ako ugma. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nahimong kontrobersyal kining bag-ong video sa lungsod sa Konsolasyon nga mopareha og gihimo niadtong usa ka lalaking namunog og mga tawo sa karsada. Apan nahibaw-an nga ang bagong insidente pang content ra di ay o for the views lang di ay. Ano ang report ni Nico Sereno? Kini ang nag-viral nga video sa miaging simana sa lalaking kalit nga namunog og mga tawo bisan rider nga naabtan sa karsada. Gialarma ang mga lalaki sa kapulisan o gitugyan na sa Vicente Soto para sa medical attention. Karong bag-o, kininasab ang nakapaukay sa mga taga-lasyon, parehong binuhatan sa unang narespondi ang lalaki. Caption pa sa post, wa pa ba kuno di ay ni nadakpi. Ang video nga na-trending usab na post ni atong miaging adlaw na sayrang for the views lang di ay.
Daghang mialerto sa mga otoridad kay wa magdahom nga content ra di ay kini. Asa nato sila content, nadoy ubad nga medyo na alarma. Hadlok niya, ano pa daw makuha na kasi naikotsilyo, makadungga, manginana sir. Kami mismo sir, gidakot mo naman itong i-rescue itong mentally challenged na individual. Kagahapon personal nga miadto sa police station ang upat ka mga tawo nga naghimo sa maong video. Usa ka babay ug 3 ka lalaki nga nag-public apology. Matod sa pulis, tuyo ra gyud kuno nila sa grupo ang dugang likes, shares ug engagement sa ilang videos. Sa ilang social media account, nangayo usab og pasaylo ang grupo. So guys, gusting man rin atong nagpabuang-buang diri sa consolation nang na-resulta na gyud among gibuhat, gitawag ni sa police. Advice namo ninyo sa mga content creator nga before mo magbuhat og content unaon nyo kung dili ba angay nga buhaton. Gitun-an pa sa kapulisan unsay legal nga lakang batok sa grupo sa mga creators. Kun kahinumduman sa konsolasyon gihapon ni atong Marso, nakapaukay ang gihimo sa lain nga vlogger nga nagpakaron ingnong snail man nakabalda hinuon sa trapiko. Napasakaan na siya og kaso sa PNP kaniadto. Subling pahinumdom sa kapulisan, dapat responsable sa mga posts ug content online. Sa mga content creator, mga vloggers, welcome man ang content, kay creativity man na. Pero it must not come to an expense na talang mag-spread ng false information, kaya mag-create og stress sa ang katawhan. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga insidente sa pagpatay nahitabo sa Leyte ug Samar. Gipusil ang usa ka lalaki sa barangay Sherwood, Alguera, Leyte pasado alas 7 sa buntag niadtong Huwebes. Human nga naghatod sa iyang anak sa eskwelahan. Dihang miabot sa lugar ang kapulisan, nagbuy-ud na ug wala nay kinabuhi ang biktima nga naligo sa iyang kaugalingong dugo. Nakita nga gipusil sa makadagang higayon ang biktima. Daling misibat ang sospek nga padayong giila sa kapulisan. Apil sa gisusi ang motibo sa krimen. Samtang sa Lapinig, Northern Samar, nakitang wala na'y kinabuhi ang 35 anyos nga babay sa kanal sa barangay Imelda kagahapon sa hapon. Matud sa kapulisan, may report ang usa ka concerned citizen kalabot sa nakitang babay sa kanal. Sa inisyal nga investigasyon, nasayran nga residente sa nahisgutang barangay ang biktima. Ipaubos sa post-mortem investigation ang patayng lawas aron masayran ang hinungdan sa kamatayon niini. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Pagpatuman sa one-way traffic sa Barangay Babag, Lapu-Lapu City, gisugdan na karong adlaw nunod sa pagtiwas og trabaho sa drainage ug road improvement project sa dapit. Unsay epekto niini sa mga motorista ug mga patigayon sa dapit? Kini atong sayran sa live report ni Luan May Rondina. May Ses nakaani og managlahing reaksyon kining pagtrabaho karon sa drainage project and road concreting project sa dapit. Subay niini nagpatuman karon og temporaryong kausaban ang lokal kagamhanan sa dapit. Sa social media page, gipahibaw ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongtian nga sugod kaganihang alas 8 sa buntag. Ang daan gikan sa open merkado paingon sa Cordova himuong one-way. Samtang ang mga sakyanan nga gikan sa Cordova paingon sa open merkado sa Trigon Timpulok Road na paagion. Apan sa pagsusi sa RTV Balitang Bisdak, alas 9 kaganihang buntag, wala kinihingpit nga napatuman. Kay gitrabaho pa ang lane habig sa Purok Butterfly 2 Babag 1, ang lane habig sa Kalawisan, gipuli-pulihan pag-agi sa mga sakyanan nga gikan sa Upon Merkado o gikan sa Barangay Babag. Busa, bumper to bumper ang sitwasyon sa trapiko, ilabi na sa habig sa naglinya nga mga sakyanan gikan sa Upon Merkado. Sa phone interview, gipasabot ni Mario Napoli,
Pangu sa City Traffic Management System sa Dakbayan, ning unang adlaw sa pagpatuman sa one-way traffic scheme, ang mga sakyanan lang gayud nga gikan sa Cordova ang gipa-divert ug didto paagia sa Trigon Timpulok Road. Samtang ang mga sakyanan gikan sa duha ka subdivision sa Babag Lapu-Lapu City, gipapuli-puli lang una nila ug agi sa lane nga gisubay sa mga sakyanan gikan sa Upon Merkado kay anaaraman sa 200 meters ang gitason sa gitrabahong dan. Awa mo ginatanaw, digig makaya kay kung among i-stapan ko, puli-puli, ang gikan sa kining merkado nga paingon Cordova mo taas. Busa, human sa kapinduha ka oras nga pag-eksperimento, hingpit na gayud nila nga gipatuman ang one-way traffic scheme. Na may traffic sign dito, Ma'am Luan. Butangan na mo traffic sign atubang sa kalawisan nga tanang motorista kinahanglan mo right siya, dili siya mo left. Ato siya mo agi sa may Timpulok Road. Okay. Yapil na po ang haniya. Pipila sa mga motorista nga among nahinabi, gihasulan kay nakamugna kini og trapiko ilabi na sa oras paingon sa trabaho. Ara man ning ka-traffic din maglisod ka nang ining kabuntag maghatod sa ahong apo, ara yung lisura, inig kawas pa diha arang kalamak. Unsa naman Damaw tay among kunang gitrabaho unta dapat ka nang dili ting klase gi tunong manoon pod og nigabli. Lisod kay kagian dire nya kanunay may malit. No. Dangaw kay dalan. May pipila hinuon nga misabot ug miuyon nga sa buntag kini trabahoon ilabi na alang sa mga mulupyo sa dapit. Ang amo lang sang ikakuan kung magtrabaho gabi pressure sad mi kay tungod sa kanang bakho ba nga saba sa kayo. Pero kitang kuan mag-agwanta lang kita kay ni kahuman sa dani kita sa tanan ang maka-abil sa atong kuan sa atong karsada. Bigla agwanta lang ta kay unsahon man. Apan alang sa mga magtutudlo sa Babag Elementary School, nakahatag kini kanila ug sa ilang mga tinunan ug hasol, ilabi na kay haduo lang kini sa tunghaan. Ang ilang entrance ug exit gate pabor usab sa lane nga gitrabaho. Ang mga estudyante kay maglisod jud og commute kay ang Babag 1 Elementary School, ang mga students namo gikan sa Cordova, gikan sa Babag 2, Babag, so ang naapektuhan jud maayo ang pag-travel sa mga bata, ang pag-commute. Second is ang kanang kasaba pod kay usahay ang construction saba pa magud kaayo. Pero karon this week dili pa kay siya saba. And lastly kay ang traffic jud kaayo. Matud ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga samtang ang proyekto iyaman sa DPWH apan gipasaligan sila sa kontraktor nga paspasan ang pagtrabaho niini nga dili maabtan og duha ka semana. Atong program of works nila nga i-restore nila paghuman paglunod nila sa maong drainage dapat siminto ang ilang iuli. So mo nang para madali, hindi malangay, temporary nito para mahuman nila kay ilang pasalig 5 days. But ako ingon ako 1 week to be sure lang gid na. Ses gipahibaw usab sa mayor nga kining road concreting karon in preparation pa lang kini sa road widening project nga ipatuman usab karong tuiga nga magikan sa iskina Sisilex Babag paingon na sa iskina Gunob Kanbulaw. Busa angayan gyud nga taas-taasan pa gyud ang pasensya sa mga mulupyo o mga motorista sa dapit kay matud pa alang raman usab kini sa kaayuhan sa tanan. Ses, dagang salamat Luan Mayrondina. Di paabot nga makaginhawa og gamay ang mga motorista human ipahibaw nga dili na mapatuman ang big time hike sa presyo sa mga produktong petrolyo nga gipahibaw sa miaging Lunes human makabot ang Israel-Iran ceasefire. Gibana-bana ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero nga magduwa-duwa gikan sa piso hangtod na sa 2 pesos ug 20 sentimos ang pagminos sa presyo sa mga produktong petrolyo matag litro. Ang pagmino sa presyo, bana-bana sa Mean of Platts Singapore o Platts, subay sa 4-day trading. Mato ni Romero nga suway kini sa makabot nga paghunong sa gubat kali sa Israel ug Iran. Usa ka Brahminy Kite Eagle ang narescue sa usa ka mulupyo sa Barangay Kalawisan ug gi-turn over ngadto sa mga personnel sa Sentro Lapu-Lapu City.
Mitimbang kini og 10 grams ug adunay gitas-on nga 17 inches gikan sa ulo niini paingon sa ikog. Samtang di mumino sa 37 inches ang pagbukad sa pako niini. Base sa pagsusi sa senro, himsog ra hinuon ang naasoyng Brahmini Kite Eagle ug gikatakda kining i-turn over ngadto sa DENR. Mga makina ug pasilidad sa Mandawi City Slaughterhouse nga nahimutang sa Barangay Labugon nakit-an nga guba. Sayranta sa report ni Nico Sereno. Nag-inspeksyon ng incoming Mandawi City Administrator sa city-owned slaughterhouse sa Barangay Labugon. Babantayan ang karaan na nga edipisyo na nga huso na gani ang atop niini. Halos wala na say sulod sa building kay guba na sabkuno ang mga makina nga gigamit. Mao nga mano-mano na lang ang pag-ihaw sa baboy. Mato ni Attorney Gonzalo Maligon, kaniadto AA ang standard sa maong pasilidad. You can just imagine ba, importante man kay ang health, no, and safety sa atong konsumidor sa Mandawi o sa uban pang konsumidor. So we have to make sure nga atong pasilidad is up to the standards. Ang inspeksyon kabahin sa pagpangandam sa transition team sa paglingkod na sa bag-ong administrasyon. Matod ni Maligon, may mga report sila nga nadawat kabahin sa slaughterhouse. Usa sa gipangutana sab niya ang operasyon sa mga nagnegosyo og baboy sa compound. Ang mga ad gi-construct tapad sab sa slaughterhouse kung adto sab nila ihawon ang baboy. Sa unahang bahin didto ra sab nahimutang ang litsyonan kundi adto aslon ang mababoy. Matod sa pipila sa mga nagnegosyo, gikan sila sa Barangay Mantuyong apan gipabalhin ni atong 2019. Makabutang ni sa mo mga baboy noon. Oo. Una nga naabot mi diri 2019 dili pa ingon ni ang sistema. Ang kuan pa lang iya pa lang kanang kuan sa iya ba sa sulod sa nang ihawan ang muray na sira. Makina. Oh, makina. Dili pa yung nani kaguba. Pag-abot sa bagyong Odette, guba muna ni siyang nahitabo. Basta mag-agi lang ng slaughter, pwede ra. Pwede ra out. O sa mag-agi na ng restriction nga, ang baboy okay. Pwede na ito. O ano lang. Kung unsa ang plano sa bag-ong administrasyon sa ihawan, wala pa. We will ask the experts to determine kung viable pa ba or what's the best move. Amo lang na-confirm before our eyes nga tinuod ang mga storya. Ngayon ani ka deplorable. I think that's the word that I can use. And states atong slaughterhouse for a city that prides itself as a highly urbanized city. Samtang si City Administrator Attorney Jamal Kalipayan, dihang gipangutana kabahin sa issue, mipasabot nga plano untang palambuon ang maong abatwa pinaagi sa PPP o Public-Private Partnership. Apan mitugyan na niini ngadto sa bag-ong administrasyon. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Gisanapan sa tubig dagat kining usa ka eskwelahan sa isla nga sakop sa lungsod sa Ubay sa lalawigan sa Bohol. Unsay istorya sa ilang dapit atong sayran pinaagi sa report ni Nico Sereno. Sa video ni Teacher Melissa, makita nga gisanapan ang tibok parte sa iyang gisudlan nga eskwelahan. Kini ang sitwasyon sa Tintinan Integrated School sa Tintinan Island, sakop sa lungsod sa Ubay. Pipila ka adlaw na nga ingon ani ang sitwasyon sa isla mismo. Sagad mahitabo, matag hinapos sa Hunyo kundi intaas kaayo ang dagat. Basta kay nasa kalendaryo nga modos tagay na siya. Posibilidad jud na tanang balay dire maabtan jud na ay dili maabtan pero kanang naras kabaw gamay. Ikatuloron sir. Yes sir. Pero nihinhini na siya og subside ma'am or mao gyapon? Mas dako karon ug gahapon karon sir same ra kadaka. Nya ug mga Karong adlaw, nag-inspeksyon ang Public School Supervisor Attorney Betuel Nuez nagsusi sa sitwasyon ug kaluwasan sa mga estudyante. Matod sa mga teachers, manageable ra ang gitas-on sa tubig, limpyo ra sab gyud kini. Apan bantayanan ang mga gagmayng estudyante kay dunay lawom nga parte sa likod sa eskwelahan. Apan bisan pa man sa sitwasyon,
Wa man sabgyud kunoy bata nga mipalta sa klase. Ingon arong panahuna ra kini mahitabo. Apan sa tibuok tuig, di ra sila masudlan sa dagat. Mabito nag-video-video ko sir kay sa mga kay bukid man mi sir mo nga mo to nag-video-video ko kay once a year ko na siya may tabuari sir. Nga kanang as in dako jud kayo bitaw ang dagat sir ba? Maura ni siya nga dako jud kayo nga dagat na may naapoy time pero dili jud nga siya nga makasud sa room. Ang integrated school dunay 161 ka mga estudyante sa elementary, 95 sa high school hangtod sa grade 11. Sunod tuig, mag-abli na sila o grade 12. Apan aminado ang mga school heads. Huwag na may classroom sir, kay ang tulo ka mixed classroom lagi, ibahin na mo, gitunga, ipagawas na mo nga unong ka mixed classrooms, pero tiot kayo itong mga bata sir. Mawag yun ay immediate need na mo dire kung matagog, kung ma-adapt mi sa inyohan nga GMA nga foundation. Nang hinaot sila nga matabangan sa mga grupong nagpakabana sa edukasyon. Aron makapadayon ang pag-eskwela, hamugaway ug hapsay para kanila sa isla sa Tintinan. Sa Tintinan, dapat dili mabag sa edukasyon. Yay! Nico Sereno, Balitang Bisdak. Duha ka mga OFW sa Iran nga taga Central Visayas ang mihangyo sa Overseas Workers Welfare Administration kun OWA nga magpa-repatriate tungod sa gubat sa Israel ug Iran. Ang naasoy mga OFW gikan sa Sugbo ug sa Siquijor. Diin giapil sa OWA 7 ang Siquijor sanglit wala pa sila'y regional office sa Negros Island Region kun NIR. Ang mga pamilya ni ining duha ka mga OFW ang miduso sa repatriation request. Samtang gihangop sa OWA ang ceasefire nga gipatuman sa Israel ug Iran apan wala gihapon libkasa ang Alert Level 3 nga nagpasabot nga walay tugutan nga OFW nga makabiya aron manarbaho ngadto sa mga apektadong nasud. Nasayran nga adunay 35 ka mga OFW gikan sa Israel ang na-repatriate na niadtong Hunyo 24 apan walay taga Central Visayas. Nahatagan na sila og hinabang pinansyal sa OWA ug sa Department of Migrant Workers. We welcome the ceasefire agreement between Israel and Iran, no? So, ang kana nga ceasefire agreement, of course, dako gina siya nga development, no? Kay like for example sa Israel, they've already declared that full activity status. So meaning wala na kayo gi-restrict ang mga outdoor activities, at the same time wala na kayo nagstay for the meantime sa bomb shelter. Sugod ugma Sabado sa alas 7:15 sa gabi, masaksihan ang kolabanan sa sayawan sa GMA Original Reality Dance Competition nga Stars on the Floor. Naglakip kini sa mga celebrity dance stars nga sila si Glyza de Castro, Rojun Cruz, Faith De Silva, Thea Ashley ug Patrick nga member sa Vision. Makig-dance collab sila sa digital dance stars nga sila Dasuri Choi, Zeus Collins, Kakay Almeda, Joshua Dicena ug JM Irreverie. Samtang ang dance authorities gilangkuban usab nila ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera, star comedian of the dance floor Pokwang ug dance trend master Coach J. Hosted kini ni Asia's multimedia star Alden Richards. Samtang nagkahigpit usab ang boses bakbakan sa The Clash 2025 matag alas 7 sa gabi sa adlawng Domingo. Dinhi ang labing ligon ang magpabilin. Ug ang twist this season mo ang panag-atbang sa Clash backers o new clashers. Usa ka lahi nga season ang The Clash karong tuiga tungod kay ang mga clasher nahimong mga Clash backer. Mga Kapuso, karong Domingo na ang final tapatan alang sa round 1 sa The Clash 2025 sa nahabiling duha ka new clashers nga sila si Juari Sabet o Carlos Flores. Ug ang upat ka nahabiling Clash backers nga sila si Jong, Bea, Liana ug Lyra nga mag-abot alang sa nahabiling tulo ka spots sa top of the Clash. Usa ka lalaking libod suroy nga adunay diferensya sa pangisip na biktima sa hit and run pasado alauna kaganihang kadlawon sa SO Osmeña, Carita Extension sa North Reclamation Area. Atol sa pagresponde sa kapulisan sa Traffic Enforcement Unit 10, naabtan nila ang lawas sa biktima nga nagbuyod ug wala nay kinabuhi. Wa pa mailhi ang lalaking biktima, maong gitawag na lang kini sa mga otoridad nga Mr. X. Kinsa nakaangkon og grabing kadaot siyang lawas, lakip na sa iyang tiyan nga nalatayan.
1,170 ka mga qualified solo parents sa Lapu-Lapu City nakadawat na sa ilang second quarter financial subsidy. Niadtong Martes sa buntag, gitigom sa Hopes Dome sa Barangay Gunob, Lapu-Lapu City ang naasuing mga solo parents gikan sa nagkadiiyang mga barangay. Sa wala pagasugod ang payout, gi-orient sila sa taga DILG Lapu-Lapu City kabahin sa Republic Act 11861 o Extended Solo Parents Welfare Act. Marso sa miaging tuig, gisugdan sa Lapu-Lapu City Government ang paghatag sa quarterly financial subsidy alang sa mga solo parents. Mga incoming, incumbent ug outgoing city officials sa Mandawi City hayan magkaabot sa mga seremonya sunod simana sa formal na unya nga pagsugod sa termino sa mga napili ni atong miaging eleksyon. Ano ang report ni Nico Sereno? Karong Lunes, Hunyo 30 ng adlaw sa transition sa bag-ong administrasyon. Sa Mandawi City, sugdan kini sa flag raising ceremony kundi gawas sa mga incumbent ug outgoing city officials, giimbitar sab ang mga bag-ong opisyales, labi na ang incoming mayor. Mato ni outgoing Mayor Glenn Bersede, kinsa mao'y incoming vice mayor, giimbitar nila ang umaabot nga mga city officials, labi na si incoming Mayor Jongki Uwano. Human niini, may katapusang session pasab ang City Council. Pagasundan sab kini sa himuon na unyang transition o turnover. Gi-include na dito sa agenda ang turnover ceremony na from the vice mayor nga nako nya from nako ngadto bag-ong lingkod nga mayor. Gipasalig ni Bersede ang maayo ug hapsay nga transition sa dakbayan sa Mandawi. For the first time na ingani nga na turnover ingani paninitabo sa Mandawi nga kuan ba nga dramatic kuan sad nga ang pag-turnover ba gi-appeal gyud sa session. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kapin sa 200 ka mga kapuso stars o personalities ang mag-uban aron sa ulugon ang 75th anniversary sa GMA Network karong Domingo. Lakip sa Mutambong ang cast sa mga GMA shows sama sa Encantadia Chronicles Sangre, Sanggang Dikit for Real, Beauty Empire ug All Out Sundays. Exclusive online nga ipakita unya ang mga looks ug OOTDs sa mga kapuso stars atol sa red carpet. Magsugod ang live stream alas 5:30 sa hapon, Domingo, Hunyo 29 sa social media pages sa GMA Network, GMA News ug GMA Regional TV. Sa mga gustong musagop og bata, gipadali, gipasayon ug wala nay gasto ang mga umaabot nga adoptive parents. Kini ang gipahibaw sa tinugyanan sa Regional Alternative Child Care Office Central Visayas. Sumala pa nga pinaagi kini sa Administrative Adoption Process ubos sa Republic Act No. 11642 kun Domestic Administrative Adoption and Alternative Child Care Act. Subay niini ang adoption orders dili na maggikan sa korte ug mulanat na lang sa unom ngadto sa siyam ka buwan ang processing time. Samtang ang legal adoption maghatag og kasiguruhan sa mga bata gikan sa pagpangabuso sama sa baby selling o pagpamaligya og bata. Netong buwan sa Marso, adunay usa ka masuso nga naluwas sa mga otoridad human gisuwayan og baligya siyang inahan sa usa sa mga barangay sa dakbayan sa Sugbo. Napasakaan na og kaso ang mga ginikanan sa maong bata. Also includes in the kanang pagpasa sa balaod nga adoption and alternative child care month na gyud or week no for this month. Nag-celebrate kita sa atong adoption and alternative child care. Mga bike cops subling gi-activate sa Lapu-Lapu City Police aron mas dali nga makaresponde ilabi na sa mga sudlunong bahin sa Barangay Mactan ug Maribago nga maoy tourism belt sa dakbayan. Mga personnel sa Lapu-Lapu City Tourist Police ang manguni ini. Nig bag-o lang nakakuha usab og sponsor sa ilang mga bisikleta ang Lapu-Lapu City Police, busa nahuli pa na ang mga nagaguba nga mga bike. Gawas sa dugang police visibility og paspas nga pagresponde sa unsa mang alarma, makahatag usab kini ang pag-activate ug pagbalik sa mga bike cops makatabang sa kahimsog sa panglawas sa mga pulis kay usa sab kini sa kamatang sa ehersisyo. Pag-response na to at least man lang o within the tourism belt o may traffic di makalusot ato ang mga patrol kaning mga bicycle cap na to may mga musod sa mga interior part especially kaning mga tourism belt na to.
Sa mga tao nga padayong nakadawat og scam messages o kadudahang links, adunay Facebook group kung asa sila pwedeng isumbong. Mao kini ang Scam Vault PH nga gihimo sa PNP ACG ug sa grupong Scam Watch Pilipinas. Mahimo dinhing i-post ang screenshots ug link sa mga kadudahang post nga magtimbre sa aksyon sa otoridad. Sugod atong December 2024 hangtod June 2025, muabot sa 608 ang nadakpan, samtang 116 ang nakumbikto sa paglapas sa Cybercrime Act. Force multiplier para at least direkto ang may bibigay na natin kay PNP ACG. I-share niyo yung link, yung screenshot. Importante yung link para at least mapa-take down. Sana immediate meron sila community standard na sinusunod. Sana there must be a regulation on that. And another thing is for them to have physical office here in the Philippines para magkaroon talaga ng accountability. Natunaw na ang gibantayan nga low pressure area gawas sa Philippine Area of Responsibility. Mibalik hinuon ang epekto sa habagat sa halapad nga bahin sa nasud. Mga kapuso, padayon lang nga mag-atang sa mga update tungod kay matud pa sa pag-asa, aduna pay maumol nga usa ka bagong LPA sa sulod sa PAR sa mosunod nga mga adlaw. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, adunay masinati nga pag-uwan-uwan sa Samar ug Leyte provinces, apilang Cebu ug Bohol. Kusog ang uwan nga masinati sa hisgutang mga lalawigan. Busa ang ayan lang nga magbantay batok sa hulga sa pagbaha ug pagdahili sa yuta. Posible usab nga uwanon ang nahabiling bahin sa nasod. Kami ang GMA Regional TV Palitang Bisdak. Kinatibukang puwersa alang sa mas dakong misyon ug mas salapad na pagalagad sa nasod. Mayong hapon mga kapauso and happy weekend kanatong tanan.